Di ana sa kuaring ako ang kamutihan. Nagsuri-suri ko sa ako ang kamutihan. Mangaut ko ron rin kamuti. So kung tanaw nung naaba kay unod guys. Update ko sa akong kamutihan. Nakaunod na din ako ang kamuti. Wow. Makan na jud. Ito ko ni suya nagkuy-kuy. Naaba ka ni unod. Naagdi ay. Unod sa kamuti. Wow. Naagdi unod jud. Dako-dako na ba? Ako gid unod. Sa akong pag-update diri sa akong kamutihan. Magkaon na jud ay tag-unod. Na naman day unod. Sa akong pag-update sa akong kamutihan, nakakuha gid taon kog mga unod. Kan-ana jud taon ako ang mga kamuti. Wow. Lami kaning biligniton. Sakat ng ganang gamay. Oh, kadagko unod.